Hi guys, happy Sunday ninyong tanan. Karon pa dong may magsimba. Simba may kuan guys, first mass kay si Junjun mo biyahe. Marabig sagbot nga tagak ng sagbot Mamatay mong gudok ko. Kuan ka ng hangin. Hangin gabi yan, nangahagbang ang sagbot ng lughana. Pangit, dia ka pangit ha. Haras giyan. Yawi ko no paasa. Pitay na diha sa Bangado. Kapadlak ko dito dira lagi sa radi ana. Padlak ko man ko. Nanag ka na jug okra oh. Oy, dagko na gopra. Wag gyud kadako tong dito biyo. Wa kay agiring ana diha magkuykuyan sakpan gaya namo ni mama gahapon. Mga tunga sa tuig pa na mga. Di oy. Dili dai. Mga sunod buwan mamungan na. Ay, kana maghapit naman na bulan. Ay wala pa di oy. Imana ko lang yan. Karon. Ipaw ni mo sugal to giyan. Sa panangit galing sa Santo Rosario, ang LGU o datong kapulisan na mao'y nagbipinar sa kahapsay sa atong kalibutan. Ang sponsor sa bulak sa altar, Alan Buenconsejo and family. Ang bulak sa karo, Rosemary Dueñas and family. Pugusap Dale para atrás. Yellowpin. May pinaritong isda. Kama. Wala kay ganahan. May chop suey pak beef. Mami. May nilat ang baka ma. Kamu day. Bula-bula. Sinigang baboy by Pili sa imo kung sa imo ang sudanan. Wala kay ganahan. Gusto mo ito ang pangitaon. Ikaw, kamo. Ikaw kay kami bala sa mga. Wala kay ganahan. Sa may mga sudanan ron. Magdingagrag itlog. Wala kay ganahan dito. Naman ta sila sabaw. Di man siya. Napoy baka ganyan ta. Di po siya. Diha o, satbang. Wala kay ganahan. Masigapli lalis ron. Wala sa giganahan, maglagar daw sa gitlog. Ha? Maglagar daw sa gitlog. Magutan na lang tag, kamunggay. Una lang po kandi dagan kay mabilid. Cute lang taksi. Gusto ka maligog dagat ma? Kana o.
ma, pwede ka maligo dani ma. Naupo na kayo. Patungan. Patungan lang. Yao. Patungan lang na. Okay naman. Hindi bakit. Nasan? Bahala ka, ayaw ko nang yan mo. Undangan mo na. Kumarag na, bahala ka. Ano masabi mo? Prima na niya, undangan na niya mo. Bahala na si Jerlio na may isang tampok sa blood, uy. Newton Bisaya. Oh, wala kang utan day. Masliutan. Yan. Kani siya. Ikuan yan ka nang. Di ko Dili ako sa order ani. Sa kuan, igsuon ni mama katong abogada ba? Holy energy. Ana na ko nimo, order. Si Dina may makuan. Huwag mo inam ko na siya dani ko. Lisa ko nung una nga nag-isang maintenance sa blood. Oh, okay ra na yung maintenance. Dili. Ha? Okay ra. Okay ra lagi ma. Di lagi ni mo pwede na nga ni mong maintenance. Katanawa na iyang mga produkto. Niya naman sa unangan ko na isang maintenance sa Di ka blood. munungon day. Asa ba kami? Aw kana lang. Okay ra. Okay ra na kay maintenance. Yan siya. Kana apa ang gito man na makani man oh. Oh, tanawa sa benepisyo. Di ko mukaog ka ng pan, mga tamis, mga kuan, mga budbud, mga bingka, mga ano sa may sakit? Papa yung dagana yung batingon baka kan 150. Kalingkutan mo ba? Wag mo pa uwi. Ako kay 130 akong sugar. 130. Di pa itaas imong kuan. Di pa bito Dili taas. pa man taas. Di pa bito taas. Iinom nag turmeric. Turmeric lagi ma. Oh, Panggengan. turmeric iinom na siya. Turmeric. Wala yung nilabot ko nire. O sige inom turmeric. O pagkuan o kanang butong. Tanawa sige kung nagakuan og butong. Minsan man limong nabasa. Kanang usaman ka ng sabaw? Kabaw. Ano ka nang banggod ayo la kanang dito gud iinom. Inom ng drago. Oh, sige ko usa ka adlaw sa katulog ko mainom. Makalis nag sugar. Oh. Then turmeric. Tumirik. Oh. Sige kinog turmeric. Asa na mapalit ante? Naasa ko an, friends. Sa Prince? Oh. Nasa man na? Te? Oh, kana bitang ang dilaw asa na? Ah, lukuan lagi na luyang dilaw. Kana naman itong pangitaon ma. Naasa friends. Oh, Pero okay ra nga. Wag kuan na pang take vitamin. oh, mo okay lang na. Ha? Insure yung nakagabit. Lagi. Oo, insure. Research ni Mayo. Di ba kay pangutana na nato doktor nga di na makakuha ng Ang insurance? ang insure mo na ipainom sa tigulang nitang mukhaon. Bahala dagag sakit. Di ba Oo naman ka, naranin mo, bahala ka. Wala mo ka niya. Ang imo mo, bahala na ka kung sa'yo tumuan. Sabi na sa tiyaw, at tira ko yung sugar ako, 155. Babasa ko tayo. Ano ako, istorya ni mo, bahala na magputulog ka na kung dili, bahala na. Gusto ni matuhuan ng mga tao na, bahala matuhuwi. Hindi mo ko na. Gusto mo na. Nakahuli na mi guys. Magdigamo pa. Malit mixedan ito guys sa mixo ni mama. Hi guys, nagtakang pakungkuhan dinangag. Wato na laman to namo para mamahaw mi. Di naman ko maglutog sa dan kaya malit rami og luto na. Ningapit man mi dito sa bahay sa igso ni mama. Mubiyahe ka pa? Ligoon sa kuno ni Japuan mga iro. Gamuang ko ano kamunggay.
Napidaghang kuan sa lingsing pero pa na namo kwai. Padaghanon sa. Dari ra ka magligo. Maunig pangligo ni pangit guys oh. Ligon po to na mo tong itoy. Duha ka buok si brownie og si Goody. Dara diyang sapon oh. Maligo na sa pangit. Mapresko na naron. Ah, mong sabon. Ligo, ligo, ligo. Ganano dyan, ligoon. Basa ni mang tricycle naman dito ni Saka. Saka man. Hindi din na sabon? Sabon pero dalang tambal. Ah. Babad sa una sa tubig. Kumot tayo bisag tambal ni. Kumot ra ba? Kumot joy. Nagpaligo sa mi guys, samtang nga gahuwat mi maluto to nga mga kanon, kay maluto to mamahaw na mi. Alas 7 na pa mi namahaw, magrasotso naman siguro kay ang first mass kay alas 6 man mi nagsimba ganina. Ganahan sila giligo oh. Nalimuot pangit. Lain yung panit ba bisag mabay ni si Kuto, yung panit yung murag lain ba sa una pa may itoy pa siya lain siya. Murag panit og kagiron, sagdi ra ba? Murag jija. Sa una ra gini itoy pa siya namin na din. Mo nang pangit taga mo ang gipangalan guys kay Pangit kay itsura. pangit magitsura. Katong sa may indot tong irok namatay sayang. Uma nagligo si pangit guys, sila toy-toy na pod. Sila na pod may ligoon. Hala, maligo sila. Si Junjun ray magligo, igura kong maglantaw-lantaw. Ligo na mo brownie? Brownie, maligo na si Brownie. Si Goody. Naipik man. Anad man sila. Naipik. Bebe kayo, tabi na kayong bason. Baka na sila mahilak ligoon. Hala. Okay na po ito nila sabon pa. Yung katura ko pang iro dito. Hindi asa ka. Yung lapik na silang tae. Iipon na sila dito ni pangit. Aron dili mo mabaho. Di ka madati lang balibo dito. Bibi pa man sila. Di ka madawat, bibi pa man sila. Pang iro dito, mas madaot pag shampoo nyo ibutang ani. Nahilak na sa Goody. Di ka magpaligo, Goody. Para Andam humot. dito kami paganda magtualya be kinapunasan ni be kay tugnaon ni sila be. Ha? So ayun ang kiniligo nila. Niligo naman daw ng ate. Nangutan akong ate. Andam nagtrapo ni tugnaw kaya. Gana, ilang tuwalya o bulaklakin. Ilang tuwalya. Kana ligo jud kirong mahumot. Sig saba basta malimpyo. Ay saba. Marang mga baktin. Marang mga baboy mo hilak. Ang paspasan kay butog ba ya? Medyo pas brownie kay di pa hilakon. Nagsi Goody arang ka manya ka Kaya adyo. tunahon, tolya. Isa, dahil pa doon Isag man Goody si brownie. Si Goody raman mo ay manyahon. Bayuton siguro na siyang iruah. Gunit be. Punas na punas.
Ay, kiloy ka dyan brownie, gakurog na. Para di mo mabaho. Matuwat sa karajat brownie ha, arang kaluoy, gakurog na. Huwag man dayon. Kaya ko ibutang dito. Di kayo gusa, gakurog na Umot gusa. na. Dali ah. Dili, kiloy ka dyan brownie, gakurog na. Ana na mo diha ha. Painit, painit. Apa si brownie na po doon. Mas Mariusip. Ang alaga. Umot na. Wala lang tila dito. Ano man, Butang yung daanan na diya. napa dito. Laminas pamati, kaya nakaligo na. Kumuta sa buna ba? Sipag. Happy na kapangit, kay magkauban na mo. Oh, good. Ganahan o. Giduka na. Ganahan o ang paglimbaroy. Hindi na. Umot na. Hindi haram mo, karong maanad mo. Aras brownie, gusto mong palayas. Parang juga. Gusto niya pirming na aras gawas, musunod-sunod. Kaya napigday nila kay baga. Ya. Kapil po katubuang na kahas. Painitan kaya ni. Mainitan man sila dihaon, silangan man. Mahugaw po gudog igawas na to. Pag igawas ni mo, maka Iyo mo buling-buling. nang kakaon di ikaw mahigdaan eh. Pilpot si sa ito ini. Hindi na ka baby pangit Ayaw oy. mahawa yan birahon. Laga mo pangita. Ikaw mo inahanan eh. Ay lagig birha ba bumbong mo ni hiro. Higda lagi siya sa Nasi trapo. dyan may muhigda. Hindi man na para ni mo. Palabihan ni mga gagmay mo. Barok ni hiro. Ang tanawan, muhigda na. Gana. Gana. Nani sila pagkaon guys nga kanang dugpo dinatag sa amo ang ijaan, hinatag ni Auntie Bilin. Dagan kayong salamat auntie sa imo ang gihatag nga dugpod nga pagkaon nila. Andiyan mo to nga mo ang gipakaon, mangaon man sila pero manggiigit. Ito. Basa ka jud ilahang kuan. Ilahang tae. Maglain siguro ilang tijan dadto nga pagkaon na mo nang wa na laman na mo gipakaon. Kay naanad pod sila sa pagkaon nila ba nga kanon nilang pagkaon. Diya sudan, kung siya mo ang pagkaon, mara pa ilang Ito pagkaon. gani, dili na mo inom gatas. Mo na ilang gianaran nga pagkaon. Diya kani si Goody og si Brownie, Dili na po minom. di na po sila manginom og kanang gatas. Kanon na si pangita. Duha na kagabi nga wa sila mainom og gatas kay pagkaon na pa ilang gipangita. Inon di man inom. Mo na lamang po silang ipakaon. Amo na silang gitipon ni pangit kay di naman sila maginom og gatas, kaon naman silang kanon. Mo na sila diha na magibutang. Pero di na huktan kay og huktan mamaldito. Musig maparehas ni pangit nga. Mamaldito og buhian mo. Murag mo balbal og tao basta nas gawas og way hukot mo nang digit pwede way hukot. Kani silang duha di na mo anaron ni hukot kay arong di mamaldito. Namaraning paggawas-gawasan. Kasi na yung nang gitambunan. Mapachapon sila ng gilihok. Rento dyan. Ay, ikaw kung gusto mo kung sa gawa ta. Ambrihi ba sila? Kaya di mo kaginawa mo nang gitambunan sa tila. Redub jud. Ito naman na magkaroon kagiligo man sila. Mulian naman na. Pagawas sa baloy lamang po. Ano pa sila ng gilihok oh? Tago sila sa. Tambunan sa tila. Ay, gawas na. Yung pangit kaya rang kapapansin. Nahumot na guys sa gamo ang mga baby boy. Diyan karon mamahaw mi. Kaya basig naluto na itong amuang kuhan. Dilang namalit rami kuhan sudan. Kaya si Junjun mabiyahi pa dyan. Manglaba po ko'y nagaman na magkuhan pamahaw.
Gamay ra no nang labhan kay labhan mo ko dahil sa adlaw. Inja mamaho nami guys. Inja mora to ang vlog karong adlaw guys. Daghang salamat sa permininjong pagtanaw ug suporta. God bless ninyong tanan. Magyamping mo sa kanunay. Bye-bye.